Kapuya rin. Mga hao daw eh. Sus. Di kapuya gyud. Kay tubig niya akong tangki ka kay. Atong yang ngadlo at yung mga sa kong tangki. Sus. Sige tubig pati wawa. Pakita ni. Oo kayo. Gikan ko na hoy. Kwan. Atay, bluto ba katong kung wala mo ron? Pakita ni. Uy, la. Yung mga chicks ay. Karon kay tukar na ning dugo sa iro. Karon ako na sa sugda ning akong pagkabutakal kay ano ng chicks anang bayag no? Eh, mukha para ba kay Ah. Kita ko sa ano. Ako'y shade. Sungkod na lang. Ano? Tara. Sugda na. Hay. Kayo sa lato nila eh. Gaya, yan sa pamtarasa nga mutong ani. Ay gani, kini ra ta diri wa pa gyud. Wow, nakayo. Kinahanglan jud ako moinom na ron og butong karong tubo ko. Ako sad kay kinahanglan ko mainom og butong para paduga. Pag ano eh. Ay, kabaw ikaw kay kabaw ko te. Kailangan nimo moinom og butong, kabaw ka nga para sa dili para height, para diri. Ay, para magatas. Pagatas. Gatas di ay. Ay, so ka na eh. Gaya niya, oy sa pamtarasa na akong diri oy. Luis kita. Mabangga na, mabangga lagi na diri. Padung na diri. Luya oy. Luya jud. Lah, mao man kauban sa akong igsuon oh. Tumamutong ba? Api oh, mga siksihar pa mga bayhan na. Sus. Patay. Ah, kinamo silingan eh. Pwede yung butakalan ni niya. Buhaton gyud niya tanan para man lang jud maka duol ni mga babae. No? Nagpabuta-buta na sa buwan. Agoy, grabe ni silingana gyud. Si kinsa na jud babae tripan ani. Sus. Ah, kaning silingana pabuta-buta ni. Ako'y bahala ni. Na ako'y plano ani. Ha, kani panidaan ko ni be. Oy, ko dani akong payag kay kuan. Uy, lah, patay. Ipadong no. Eh, Kanang Noy, ah. walay manghilabot diri, walay mangawat diri ana. Adiri sa ako ang lugar day. Oh, diri, diri sa inyong muhang lugar. Ako aning lugar. Muha gani. O ako ah. Kapuha pud di nimo. Ako aning lugar dire kanang mangga, o kanang mga kubo. Nya wala ray manghilabot diri, Noy. Ah, wala yung manghilabot diri day. Oo, ni wa manghilabot diri. O wala gyud day. So, Saan pagkahibaw nimo, Noy, nga butaman ka? Tinuod. Na kana sa dang nga tao dire, ilado na nako tanan dire. Awa ba, Noy? O, Anya? kay kutosan manghilabot ani kung mangga ug ang lubi. Buhok ang duwam. Yawa gud, Noy. Panggiitan ko man ang balay dire. Kamatay, di ta ka pangawat og mga gara. Ay, lubi. Di ta ka pangawat og lubi. Niburot niya atong tiyan. Dali. Dali na. Dali na ka lubi. Yawa. Anya, Noy? Di di mi ka panguhag butong ani nga. Para unta pagatas ba? Ah, wala day problema day. Kay kaning mga sampal dire, ako lang kang tanggalon. Ah, Okay, aron makangkok may butong. ay sinduta gud ay, Noy. Kana, Noy, maayo kay na, Noy. Ah, nya, Noy, maghuwat mi sa among kauban, Noy, ha. Sige day, sige day. Ang hula ni ani imo ang payag, Noy. Ah, wa kay problema day kay ako sa yung tanggalan ng sampal kay na may sampal. Day, day. Ang payag nimo, Noy, ultimo payag. Oo, na sampal ni. Kuyawa gud ay nimo. Ay, day, ako sa yung tanggalan day, day, ay, day. Makakita ka day ka, Noy. Ah, kita na ko. Anak inyo ako nga na makita ang gani, sige ka kita. Ah, arde, arde, son mo arde kay. Ah, arde. Oh, kita man lagi ka, Ah, Noy. wala day ako ra nag Oh. Sige, sulod, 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 sulod. Oh, kuyawa tani mo, Noy. Nya, okay na niya. Di ko na nimo. Ah, sige, kuha ako ng go day. Ah, sige, salamat. Ah, Tumay ra tagsa ta. Sige. Ay, eh. Ako, basta ka ako matuog. One hour later. Matulog na siguro. Nanok yun. Nanok. Lagi na ako. Kinipaksi kinirong ispiring mo yan. Ay, labi magpa. Pero, Basta kini ron. Sige na ko ni Bena aron kay kanang hinanuka. Lami kini ron kay wa ano na tao diri nga ang kuan. Basta lagi ko na ron. Kini igday ko ani. Hino lagi na ron. Ay, sige kini. Kini. Sus, hugot kayo. Uswan, uswan, uswan. Grabe kini mga babae. Hugot kayo mga totoy ba? Ya! Karon! He! Karon tadi ba? Ha! Ma, ikaw. Ge, ge, patagbo diha. Sige.